May buntag sa tanan niyo dira sa Shaton. Happy Sunday. I hope you guys are doing well. Before we go into our word, akong idasig ang tanan sa pag-awit as we sing our songs to our Lord Jesus Christ. And before that, let's all bow down our heads and pray. Lord Jesus, we just want to thank you, God, for this amazing day, Lord, that you've given. God, we pray, Lord, that you remove all the distractions, Lord, as we seek, Lord, and sing songs to you, God. Lord, you are worthy of all our praises, Lord. And Lord, we lift up to you this time, Lord, as we sing these songs. In your name we pray. Amen.
Mayong buntag sa mga kigsuunan da sa Shaton, no, kasubo na mo nga wala sa media ron. Wala tay face to face sa atong Sunday service ron kay nihubag na po niya kung tiil maglisod po kog lakaw din si Dayna maglisod po kanha tungod kay daghan siya lab test gapon medyo gikapoy pod gikan sa pastor conference. Pero I hope nga okay ra mo diha o enjoy ta sa atong Bible study sa atong Sunday service online. Okay ra mo? Amen. Let's pray. Lord, salamat Lord sa panahon Lord God nga kami makaduol kanimo da sa imong pulong. I pray that you continue to minister to us Ginoo sa imong pulong Lord. We love you, praise you, in Jesus name we pray. Amen. This morning we talk about faith. Maghisgot ta og pagtuo. Ingon nga Kristohanon, gitudloan ta sa Ginoo sa paglakaw sa pagtuo ug dili sa atong emotion or sa atong pagbati, no? So adunay 5 kabutang atong makita dire sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 1 6 mahitungod sa pagtuo. Okay, so take note. Ang pagtuo may usa ka butang nga atong gilauman nga wala nato makita. So ato na makita diri sa Hebrehanon 11 bersikulo 1. Nagaingon diri maigsuon, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. So mo ni ang gisulat sa writer nga aduna kuno tay gilauman nga mga butang nga dili makita. Ang pangutana unsa man ang butanga nga atong gilauman nga dili nato makita. Nag-ingon ang 1 Pedro 3:4. Ako ning basahon 1 Pedro 3:4. Okay, kadi otra. Aron atong maklaro gyud pagbasa ha. 1 Pedro 3:4 nag-iingon diri. Dapilit man. Naingon diri, magpasalamat kita sa Dios atong Amahan nga atong Ginoong Hesukristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy gitagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Nagatag kini kanato og paglaom nga dili matarog og panulundon nga dili madunot, take note, o mahugaw o mahanaw. Gitagana niya kini didto sa langit alang kaninyo. So ang pagtuo nga dili makita mao ang langit maigsuon. So mo ni atong gilauman, no, nga someday magpuyo na ta diha sa Ginoo diha sa langit. Wala nay kasakit, okay? Wala nay mga problema, no? Dili na ta magpangutana mahitungod sa ekonomiya sa Pilipinas. Tungod kay nakibaluta nga ang atong pagtuo diha nato gibutang sa lugar nga sa diin giandam sa Ginoo sa tuo nga mao ang langit. Ug ato lang nang makita migsuon kung aduna tay pagtuo kung atong gidawat si Ginoong Hesukristo sa atong kasing-kasing. Verse 2, pinagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimut-an sa Dios. Ikaduhang punto mahitungod sa pagtuo, faith in normal living. Pasabot nga sa dihang nagkinabuhi ka diri sa kalibutan, nagkinabuhi ka diha sa pagtuo, no? So as a Christian, sa dihang atong gidawat si Jesus Christ, kada adlaw nagkinabuhi ta diha sa pagtuo, normal nga pagkinabuhi at the same time nagkinabuhi po ta diha sa pagtuo. Pero nag-ingon diri sa Biblia, pinagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimut-an sa Dios. Sa karaang panahon maigsuon ang mga tao nagkinabuhi diha sa pagtuo, pero ang ilang kinabuhi naka-eksperyensya po sila mga ups and downs, mga hayahay o mga pagsulay sa kinabuhi. The same po sa tuwa, no? Kita maka-experience po tag mga pagsulay sa kinabuhi o maka-experience po tag mga karuhay sa kinabuhi. Maka-experience tag mga butang nga usay makapangutana ta sa Ginoo nga anong gitugot sa Ginoo ang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Pero ang angay buhaton nato nga kinahanglan kita mosalig diha sa Ginoo sa atong kinabuhi sa matag adlaw. Okay?
So ato siyang saligan migson sa kinabuhi nato sa mga taga-adlaw. Dili tanang panahon sa atong kinabuhi maayo ang Biblia nag-iingon diha nga diri sa kalibutan daghang tag mga pagsulay, pero niingon si Jesus Christ nga take note tungod kay iyang gi-overcome ang kalibutan. But pasabot nga nagpakamatay siya naghatag nitong saad nga anaa siya sa atong kinabuhi nga ato lang buhaton nga padayon ta nga mosalig kaniya. Okay? Ikatulo, nga pagtuo migsuon, pagtuo diha sa iyang pulong. Verse 3, ningon diri pinagi sa pagtuo nasabtan nato ang kalibutan nga gibuhat pinagi sa pulong sa Dios og makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita. Okay? So nasabtan nato ang kalibutan pinagi sa pulong sa Dios og mahimo ug ang makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita. So ang pangutana giunsa man pagbuhat ang kalibutan. Nag-ingon diri sa verse 3 pinaagi sa pulong sa Dios. Inyo na makita sa Genesis chapter 3 ningon diha nga God created all things. The word created in the Hebrew word means bara. Bara means He create out of nothing. We create out of something. Like example, kung maghimo tag lamisa, mogamit tag martilyo, lansang, gabas, aron makahimo ta og lamisa. Pero ang Ginoo naghimo siya sa mga butang pinagi lamang sa iyang pulong. It means nga iyang pulong maigsuon, gamhanan ng iyang pulong makausob sa atong kinabuhi. Busa dili nato limitahan ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo daghang mga saad sa atong kinabuhi, bisan sa moa daghang mga pagsulay sa mong kinabuhi. Pero angayan natong gunitan ang saad sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo siya ra gyud ang mugunit siyang saad. Kay kun mangutan nata kinsa na may laing mugunit sa saad sa Ginoo kun dili siya ra gyud, wala ni lain. Busa iya nang tumanon yang saad. Ang ato lang buhaton mugunit ta sa saad sa Ginoo, no, mosalig ta sa iyang pulong nga maoy gamhanan o tugutan nato iyang pulong nga maoy mo ministeryo sa atong kasing-kasing aton ning tuhuan tungod kay kini makausob ni sa atong kinabuhi. Okay? Wala nila yung makausob sa atong kinabuhi iyang pulong tungod kay iyang pulong gamhanan. So ang pangutana, mutuo ba ta sa pulong sa Ginoo? Ato ba ning gituan nga iyang pulong gamhanan ug mo'y makausob sa atong kinabuhi? Mutuo ba ta nga sa iyang mga saad kanunay siya nagpaluyo, kanunay niyang gituman ang iyang mga saad? So akong pagdasig nga padayon ta sa pagtuman sa saad sa Ginoo. Ikaupat may igsuon nga pagtuo, faith in understanding in the nature of God. So aduna tay pagtuo sa pagsabot diya sa kinaiya sa Ginoo. Verse 4 ningon diri, tungod sa pagtuo naghalad si Abel ngadto sa Dios og mas maayong halad kaysa kang Cain. Tungod sa iyang pagtuo gikimut-an siya sa Dios ingon nga taong matarong kay gidawat man sa Dios ang iyang mga halad. Patay na si Abel apan pinagi siyang pagtuo, nagsulti gihapon siya. Okay? So ang pangutana ani nganong si Abel naghalad man og maayong halad ngadto sa Ginoo ikumpara ni Cain. The best iyang halad maigsuon. Tungod kay atong makita maigsuon nga sa panahon nga naghalad si Abel, iyang nakita ang nature, ang kinaiya sa Ginoo. Ang ganahan sa Ginoo ang katong pinaka the best nga halad sa Ginoo. Ug sa ato arong panahon unsa man ang pinaka the best nga angayan natong ihalad ngadto sa Ginoo? Roma kapitulo 12 unong ngadto sa 2, ang pinaka the best nga halad sa Ginoo ang atong kinabuhi. Ningon si San Pablo nga tungod sa dakong kaluoy sa Ginoo awagan ko kamo maigsuon sa pagtugyan sa inyong kaugalingon, ingon nga buhi og halad. Ingon nga buhi og halad mao ni ang buhi nga sakripisyo diya sa Ginoo. Ipa-usob ang inyong hunahuna, no, sa Ginoo ug dili ipahiyon sa kalibutan. So ningon si San Pablo nga ang pinaka the best nga halad mao ang atong kinabuhi. Okay? Gitawag ni siya og living sacrifice sa Romans chapter 12 verse 1. Okay? So kada adlaw may igsuon ang atong kinabuhi gihalad ni sa Ginoo. Ang pangutana ani nakapahimuot ba ni sa Ginoo? Nahimuot ba ang Ginoo sa atong kinabuhi? No? So mo na pangutana. Ang ikalima nga point sa pagtuo, nag-ingon diri faith in our relationship with God. Sa dihang doon natin relasyon sa Ginoo, ang Biblia nagaawhag nato nga kinahanglan ta nga maglakaw diya sa pagtuo. Usa nga example si Enoch diri sa chapter 5, ningon diri tungod sa pagtuo wala namatay si Enoch, gidala siya ngadto sa kitas-an. Rapture, no? Wala na siya hikap lagi kay gikuha man siya sa Dios. Nag-ingon ang kasulatan nga sa wala pa kuha si Enoch nakapahimuot siya sa Dios. So ang gibutang diri nakapahimuot siya
sa Ginoo. Tungod kay nag-ingon ang Biblia diri sa verse 6 na kung walay pagtuo, mas lisod na to nga makapahimuota sa Ginoo. Kinahanglan ta nga maglakaw sa pagtuo maigsuon aron ta makapahimuot sa Ginoo. Pero ang point diri nag-ingon diri nga si Enoch naglakaw diha sa Dios. Mo ni gisulti sa Genesis chapter 5. Okay? Ug mo'y hinungdan nga gikuha siya sa Dios. But pasabot nga sa dihang naglakaw siya sa Ginoo, doon na siya relasyon sa Ginoo, all of the sudden sa kalit lang gikuha siya sa Ginoo. So siya ra gyud ang tao sa Biblia nga gikuha sa Ginoo. Nga buhi pa gikuha sa Ginoo. Picture siya sa rapture, harpazo, no? Nga mo nag-ingon sa Thessalonians chapter 4 verse 12 nga sa diyang buhi pa ta, maabot ang panahon nga inigtingog sa trumpeta ang mga patay nga na ni Kristo mo'y banhawon kita nga buhi pa mo'y musunod. Rapture. Okay? Ug kana siyang rapture migsuon, ang atong lawas mausob na siya gikan sa langit nun nga lawas ngadto gikan sa kalibutanon nga lawas ngadto sa langit nun nga lawas. O kita magapuyo ta sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Ug mo ni atong buhi nga paglaom. Okay? Pero ang pangutana, unsa man nato nga makaato ning madawat ning buhi nga paglaom? Pinaagi ba sa reliyon or magbinuotan? O mosalig ta nga atong pagkabuotan mo'y magdala nato ngadto sa langit? Dili. Ang Biblia sa John 3:16 ingon diya nga atong tuhuan. Kung atong tuhuan ingon diya nga makabaton ta kinabuhi nga walay katapusan. So ang pangutana ani ato bang gidawat si Jesus? Andam ba ta nga mosugat sa atong Ginoo? Akong dasig matag-usa nga sadyang dili pa mo andam dawata si Jesus yung kasing-kasing. Tuhoy nga ikaw makasala ug ingna ang Ginoo nga Lord pasaylo ako sa akong mga sala. Ug dawaton kay ikaw nga akong Dios ug manuluwas ug sukad karon mosunod na ko nimo himuon ti ka nga Ginoo sa akong kinabuhi. Ug ikaw pasilong ka sa Ginoo, tagaan ka kaluwasan sa Ginoo, magkuon ka sa Ginoo ug tagaan ka og paglaom sa Ginoo nga mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. So mao na siya ang 5 ka punto migsuon, no? Una, pagtuo diya sa paglaom. Ikaduha, pagtuo diya sa atong normal nga panginabuhi. Ikatulo, pagtuo diya sa iyang pulong nga iyang pulong dili nato limitahan. Ikaupat, pagtuo diha sa pagsabot sa kinaiya sa Ginoo. Kung sa di mohalad ta sa Ginoo, kinahanglan atong masabtan migsuon nga ang Ginoo malipay sa halad sa diyang atong masabtan nga siya Ginoo sa atong kinabuhi. Makibalotaon sa nato siya paghalad kung atong masabtan kung kinsa siya sa atong kinabuhi. Ikaapat nga punto, ay kalima nga punto nga ang atong pagtuo sa atong relasyon sa Ginoo sama ni Enoch nga naglakaw sa Ginoo, kita maglakaw ta sa Ginoo, andam ta sa Ginoo kung atong gidawat si Jesus nga atong Dios o manuluwas. Someday kuhaon ta sa Ginoo ug dito na ta magkinabuhi sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Magampo ko, salamat Lord sa imong pulong. I pray nga ikaw Lord God, padayon nga magadasi Ginoo sa imong mga anak nga maglakaw di sa pagtuo Ginoo nga sila padayon nga mosalig kanimo sa imong pulong nga dili kanila limitahan, nga dili sila maglakaw Ginoo sa ilang pagbati, kung dili maglakaw sila sa imong pulong Ginoo. Lord, ug akong giampo sa Lord God nga sa katong midawat kanimo tabangi sila Lord nga mopadayon sila Lord mo ila-ila kanimo Ginoo nga ikalamang Ginoo ilang simbahon alagaran silang kinabuhi. And I pray nga imong balang Espiritu Santo padayon nga mag-usob silang kinabuhi Ginoo. Salamat sa kaluwasan nila na angkon. Kining tanan Ginoo mo kining gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.